Okay. Good morning everyone. Ako din yung teacher din nga ipadala ni Miss Febri since nag-leave man gud siya. Ingon niya na nado siya i-report na gibilin sa inyo nga nado gipaandan nga report karon. So wala na tong himuon mag-report ta. No! Proceed reporter. Asa na si Miss Libre? Asa siya, sir? Siya ang gusto ko, sir. Itong lalaki nga. Ganahan na nagiging babae, lalaki na po. Na-inspired siya ako. Okay na lang mo pa sige reklamo kay ako magigipadala. No! Sige reporter, padayon na ta kay muro ko nito oras o kung oras ako. May ska-slip, sir. Sama mo na yung mga report na mga andam. Dapat ready mo. Few moments later. Sige na, sundin na kay saan oras ah. No! Yeah, okay now. This is my report about classification of emotional and behavior disorder. So, from the word classification, so gilahi-lahi siya, sir. And of emotional and behavior disorder. So, kumbaga gilahi-lahi. For example, sir, nag-order ka o ising sa cellphone or unsa ba niya. So, gilahi-lahi pa. Gilahi ang inuha, gilahi ko na uban. No! Sabot-sabot naman kayo ni sir. Number 1, pakibasa ko ano yung Brother Roston, pakibasa ko number 1. Mr. Tabanaw, read and explain sa number 1. No! Proceed! Number 1, diagnostic and statistical manual of mental disorder. Okay, explain. Grabe, i-explain ba na, sir? Tabutable naman kayo na, no need to explain naman na. Usay sa butabol. No! Sa butabol kita ha, bantay kita mo ha. Sige, reporter. Proceed eh. So, proceed na now sa number 2. So, pakibasa ko, Jiham, pakibasa ko sa number 2. Tara. Uy. Asa daw? Number 2. Why is statistical classification? Okay, Mr. Eno. Paki-explain sa imong gibasa. No! Sabi ka, sir, mas nabuka po kaya nas number 1, sir. Why sa buka sir? Strong ka? Unsa man ni nga murag kamo na may mas hawd hinuon. Bantay kita na yung sa butabol karon ha. Bantay lang gyud. Sige, proceed reporter. The next is conduct disorder is characterized by disobedient, being destructive, getting into fights, being bossy, and temper tantrum. So, paki-explain ko, basig natin, any idea, Adrian? Basig natin, Adrian, paki-explain ko na ang dibasa. Mo mo na report kung may pilapilon mo kung ana. Zero ina. Tama dito ang giingon sa imong classmate. No! Explain na dyan mo ham ng report. Dapat ikaw mismo kabalo ka na. Explain na din. Para mahumanta. Sige lang sa butabol. Madag na sa dictionary na inyong giingon sa butabol. Time report kanyo unta kasabot tayo tayo. Stop it. Get some help. Okay, sir. So, ang ako lang yung pagsabot ni Sir Lu kay conduct disorder and characterized by obedience. So, kumbaga kung unsa ang ginasuko sa imong ginikanan, sir, tumanon gyud nimo. No! Kung unsa ang gisuko sa imong asawa, sir, tumanon gyud nimo. Ay, ulit. Tama sa asawa. Sorry, sir. So, dahil sa akong report, sir, bisan asa na ko nag-research, sir, sa Miriam, sa dictionary, sa Google, bisan asa, sir, any source of research, na po ang answer kung sa'yo masabot ani, sir. Kaning number 3, sir, ba? Criteria. Wa ako kasabot
criteria sir, nasa definition rin, wa ko kasabot. Pwede mangutana ni mo sir, sa no! Na may place. Mawala ka wala ko masabtan sir, criteria. Naka-opinion ani sir? Ano ka na gusto ni legal report? Ay, Anong criteria ba? ay natural na dili na magkakaroon ng utang sa mga research sa nirayan. Kaya kanina yung gingawa dili, mas abutable pa niya siya dili sa kaning una o sa kaning isa ng ganito. Okay na siya. Okay na kaning gusto. Sa bukabuna kayo, okay na kayo eh. Tama, sakto kayo mga Paul Brad. Okay kayo. Kaya na, mabulitan sa iyo eh. Now, ito. It's caught in the crossfire.